Daghan na ang migawas nga mga spekulasyon sa kung kinsa ang babay nga gipost sa Instagram ni Star Cinema and Director Eric Mati sa Instagram. Matod sa ABS-CBNnews.com nga ang Star Cinema atul sa Metro Manila Film Festival may pagawas sa Darna film teaser apan naputol kini ug ang gi-feature lang ang iyang tingog ug mga shots sa iyang figure. Sa iyang Instagram post, si Direk Mati nagpost og hulagway sa usa ka babay apan ang makita lang ang ilong ug ang baba niini. Daghan ang react sa hulagway ug miingon nga murag mauna ang mupuli ni Angel Locsin isip Darna. Kahinumdumang si Angel daan ang miingon nga ang Star Cinema nakakita na og puli niya sa maong role. Si Angel bag-uhay lang gipaubos og surgery sa Singapore alang sa iyang disc bulge nga mao'y hinungdan kung nganong wa na siya mopadayon sa iyang role sa Darna. Ning pagbalita, wala pa'y opisyal nga kumpirmasyon ang mga nagpaliw sa maong salida kabahin sa identity sa bag-ong Darna.